ang pangutan ng mga kasama kung satisfied pa ba ka sa imong trabaho. Hoy, malupayon o satisfied pa ba mo? Asa man ni nagsumikad ni nga hisgutanan Radyoman Abi? Okay, doon naman ko gipahigayong survey Radyoman Renz. Kalabot ni ining mga trabahante nato ron ba? Yes. Kini siya nga survey gipahigayon ni siya sa NCR no, diin adunay 900 respondents. Og ang mga nag-edad og 23 nga to 27 years old or kining mga Gen Z, mao do ning gitawag nga dili kaayo satisfied sa ilang trabaho. Ang giingon dito sa survey Radyoman Abi, katong sa happiness index sa mga employees man siguro to. Yes. Ang Gen Z ang dunay less score. Yes. Siya satisfied no sa kining ilahang trabaho. Kay ang factor Radyoman Abi, ang yun pa dito sa survey, laylahi man gud og panglantaw ang Gen Z og ubang age groups Ayun. sa kining kultura sa pagpanagbaho og kining work-life balance. Ayan. Naamang goy uban dili man pud tanan ha. Pero mao ni ang kamatuoran mga higala. Yes. Nga dunay uban nga elders gina-apply nila ang ilahang kultura kaniadto nga imposible sa generasyon karon. Saga na tumadunggan. Kami man lagi kani adto. Agoy. Kana kalinya. Yes. Kami manggani. Inana. Pero lahi man tong kani adto na henerasyon ninyo og lahi na pud ning karon. Napagid ni Radyoman Renz sa mga single diha. Maayong buntag kaninyo. Okay pa ba mo sa inyong pagpanagbaho? Kay naapod din ang mga tao daw nga with partners Or katong married? Mas malipayon daw or higher level of job satisfaction ngadto sa mga ninyo. Di ba nagsugita ni last nung weekend lang? Nga nganong kaning mga single kay mga init kay ulo. Tapos diba nag-ana pa gani ko person lahi man gud ni na ay mga partner or married kay kanang inspired. Inspired ba kanang nay mga musta sa imo kumusta kami nila mag-usap. Wa man. Inana na pud ko inadunggan ingon nga pag dili man noon tanan no, pero sagad daw sa mga single mga initon ng ulo. Dili tanan ha, pero sagad. Di ba? Ngano ka na? Astang ipita. Lahi man gud akong sa kong panglantaw lang pud ha. Kay pagsulod na ko dinhi wa man po kay kuan uyab. Wala di ay? Paghapon. Yes. Pero sa ko ang kiniganing opinion lang po ana Radyoman Abi, lahi man gud tong naay partner. Labi na kung naa ka sa kana ganing maayong relasyon. Dili toxic, no? Kunya inspired ka managbaho bisan bugat or unsa na ba nang mga issues or mga problema nga imong ginasagubang dira or bugat na kayong pagpanagbaho kung makita ni imong partner. Nakoy uban Radyoman Renz kanang initon kay ulo ni Mrs. or sa uyab. Lagot kaayo ganina sa trabaho inana. Yung mga ngutana tayong partner, gutom lang ka dali, librehon te ka. Alam na. Diba pakaunon sana. Kaunon na. Kaunon na. Ay, may ani kay kami lang. Saban, kaunon na kami.